Grabe dyan ka mata ka ba? Wala dyan po as imong gugma ba? Basta sa imo Juyax, limited ni. Ikaw lang mahal. Limited si mong mata? Oh, tanawa to sa kanto yak. Put kinandaghan ng sagbot. Kaya na mo nalimpyuhan na ikaw ra isa. Kinahanglan ka kauban na. Lagi pa? Saan mo na ako eh? Ay, kabalo ko pa. Paano ito ba pa ni Ikang? Ay tama, si Paring Donyok. Gawa to yung trabaho. Sige, ato dito ka. Sige pa, tutuan ako. Saan man ito magbanding-banding ani nga? Na may bata oh. Wala maka-adjust now. Palusuti lang, ang lakaw ng bata. Kang, Saman pa, nagdula ko dire. hindi na nandula. Kabalo ko nga ganahan ka ani akong sugo. Sa gani suguan ni Papa. Pagkaon na po ni ba? Saman pa, Di ba? Ganahan ka gapol. kabalo lagi ka sa akong paborito pa. Mangutan na pamangka. Siyempre anak taga kabalo ko kung say paborito nimo. Sige na, lakaw na. Sige pa. Yeah, babe. Ayoko eh. Ayun. Kami ajud sa akong apple, oy. What if? Ihatag na po na ko ni Kajuyax. Uy, Kang! Asa yung papa? Juyax? Sa isang sulyap mo ay nabihag ako para bang ibanda. Ah, pahiyo mo dayon. Siyempre, tulagod ko nagdahom na mag-abot ko sa akong crush. Grabe dyan ka mata ka ba? Wala dyan po as imong gugma ba? Basta sa imo Juyax, limited ni. Ikaw lang mahal. Limited si mong mata? Lain pa yato, asa mong papa? Ano si Papa ba ni mong pangitaon na amang ko? Na ako'y tuyo si mong papa kahit patrabaho na mo. Juyax, kunya na ta magstorya ng Papa, kita sang duha. Sarang mo ka oy. Nagdali ko ba kay gisugo kong papa? Dali man po gani ko para nimo. Na? Unsa man imong dala? Kani, apple para nimo. Nya, tamis na. Tamis, oy, sama sa rang gugma nimo. Ikaw lang mahal. Laman ng Pastila ni mo kang. Uy, bata pa kay ka ba? Wala lagi bata sa tiguang sa gugma, di man ka kasabot, oy. Tinawalan na ko na yung mga kulbi. Katik-katik, ganahan di ay. Unsa man, patilangan ni mo, dili. Kay mulakaw na ko. Joke, karagari, mangunod, tara oh. Daw be, tamis ba? pasip-sip naman ang iyong nabig. Kalami, Jud, oy. Gusto ka? Sige ra, ikaw naman akong gusto. Juyax, Daisa! Man, Balo ni mo, oh. grabe, gano'n bata. Ay, salamat. Kompleto na jud akong adlaw. Bahala, wala akong kakaog apple.